Good morning mga kapartner. Happy Monday morning. Nahuman na ang Pasko, nahuman na ang party mga kapartner. Inami dire karon sa Pueblo de Oro developer partner nara sa likod. I don't know kung makita ninyo. Actually, kaning mga developers, kani si Pueblo, isa sa atong mga sponsor atong last nato nga kining Christmas party. So naghatag sila cash assistance mga kapartner worth of 2,000 mga kapartner. So thank you so much Pueblo de Oro sa inyong solicitation. Dako na kay ni sana help sa amo nga nag-start mi sa among realty company. Hanto sa susunod nga mga sales nato sa Pueblo. Maligya gyud tani ka partner sa ilang project, daghan silang project diri sa Cagayan de Oro despite nga dunay mga mga bagyo, mga pandemic niya ginaghatag yapon sila og cash assistant para sa atong mga ka-partner. Si Argos Land, Central Mosque naghatag. Jandorp na lang atong kuhaon mga ka-partner kay adto mi sa Bria Homes. Dunay commission ang GMC. So gabi pa mi nakaabot gikan sa Valencia kay dito mi nag-Christmas. So diri mi mag New Year sa Cagayan de Oro. So, kuyugi mi karon kay madto mi sa Bria Homes na pod. Okay mga ka-partner. Nice kayo ang panahon, no? Dili kay init. By the way mga kapartner, onyang hapon akong i-quandary karon sa vlog ang nakahalin, nakasold sa brokerage o rental. May ubay ko sila nakahalin, no? Lilibek, si Dimple, Jan, si Nico, or kasi karon mahalin to kang katong Kamarilin. Bayran to Kamarilin 5. Malay mo katong ilang karon nakaw nilang Mamlis. So nagpasalamat mi mga ka-partner sa atong business sa realty, no, kay daghan na kay nisalig nga mga kliyente, mga renter, buyer nga nagkuhan sa atong mga agents, sa atong mga property specialist nga mga business partner. Daghan na kayo ang nikuhan sa GMC. So pasalamaton mi sa grasya niabot sa atong company sa GMC. Padayon lang gyud ta ni mga ka-partner kay sayod man gyud ta nga kaning atong pagpamaligyag mga property, pag-endorsog mga property, isa sa way nga diha ta maka-income, makahatag tag future pod sa atong pamilya. Bisag daghan tag mga nagian nga mga problema, bagyo, mga pandemic, padayon lang gyapon ta mga ka-partner kay wala imposible sa Ginoo. Ang Ginoo always nagtan-aw sa ato basta maningkamot ta, gabuhat ta og kanang maayo mga ka-partner. Wala tay giapakan nga tawo, atong pagbuhat is tinarong. Sure gyud daghan gyud blessing nga moabot. So kuyog-kuyog ta mga ka-partner ha nga antod atong i-vlog diri ang mga successful nga mga tawo nga nakahalin, himog kuan na millionaire. Kali na siguro next year 2022 nanay usa sa atong mahimong Millionaires Club member. Muna atong ginagol mga ka-partner nga daghan ta og matabangan nga mga tao. At the same time mga atong mga business partner mo income pod. So kuyugi mi sa atong kani atong kinabuhing GMC Realty mga ka-partner. Ako ni siyang gina-vlog kay gusto na ako in the future kanang changes, balik tanaw ba sa atong gibuhat aning pagnegosyo realty. So ang goal lang gyud namo sa company nga mudako ta, mahimutang developer pohon. So possible nga ato man ang giampo sa Ginoo ihatag na ni Lord sa industriya sa realty gyud mga ka-partner. Dili siya lalim pero dako kag future. Padayon lang sa dunay mga challenges, padayon lang ta mga ka-partner. Ana ha. Okay mga ka-partner, thank you kayo sa inyong pagpaminaw ato. Yan mga ka-partner, nata diri sa Brea. Mag-claim tao check mga ka-partner. Ito na. Ako na with okay. Also. Layo, kaya kung bakla yun. Ikaw rin pa.
Oh. Yung mga kapartner na nato dito sa Brea Homes. Kaya na mga partner, nakuha natin. Balik na tayo mga partner. Nagpalit ko kuan OB Toron ito sa unahan. Okay. Pusit. Yaw. So, ayan mga kapartner, ang checky. Munin checky sa ato mga business partner yan nakahalin sa Brea Homes. So, ayan, kugi lang no, nanay income na yun. So, ato sa Mikogon partner, nami paliton. Ikaw sa Toron. Toron eh. Pila ka bok ni? Pila sobra lagi. Toron mga kapartner, mga unta. Muna yung Toron diya sa Capistrano nga. Alinon kayo dahan mamalit. Nata karon diri sulod sa Orama mga kapartner. So yan mga kapartner, nangumpra mi diri sa DIY. Yan. Yan mga partner nato diri sa atong opisina, nakaabot nami. Ayan. Ang pinakagwapa na aminte, pinaka-power. Ayan. Celebration na po mga partner. Ano may nakahalin? Yeah. Mga anak, okay natin mo ha? Wow! Amazing! Grabe ah. Ayan mga kapartner. Congratulations! Ayan mga kapartner. Mga kapartner. Wala pa lang nagkuhan. Wala pa nag New Year. Nag-celebrate na po. New Year. Wala pa nag-celebrate na po mga kapartner. Sab, where is Cassie? I don't know. Ayan, so na atong isa ka business partner nga nakahalin. Amazing. Si ma'am. Partida na pang New Year. Panginom na mo. Ay, lagi ka Zumba dia. Pizza, pizza. Brokerage. Wow. Another brokerage sales.
Wow! 30 na lang ma'am, yung habulon ma'am. Bisag 40. Oh! Not bad, pang New Year. Butayo direct close parenthesis, brokerage, close parenthesis, brokerage. Yan. Wow. Signature. Okay rin niya itong katong sa party ta. Wow. Amazing. Congratulations. Daghan na akong buhatag ba ni Ron eh. Xerox sir. Pwede na Xerox sir. Congratulations! Kani po, labaw pa ni. Kani oh? Ang uban, Saan palitan na? magpakita, magpatangkal, magpatulid ng buhok. Agad! Ako rin na excess. 3.5 million yan na yan. Lagi. Iunahan lag 1 million. Ma'am, congrats ma'am. Thank you sir. Congrats sa tanan. Ayan. Hihi. Gracias. Gamit mo yun. Gamit. Bangon. Bili, 1/4 na lang. 1/4. Saan pa man to? Napakikuha ko nun. Tinsa. Sakay ko man, nagsabak. Wow. Ma'am, mid-year awarding, Habol top 10. Nakasulod ka. Mid-year. John. Wanting for sure, ma'am. Uy, magpa-booster na ta. Magpa-booster na ko. Mana? Magpa. Kami wabang may ikaduha. Kamu na pa-booster na mo? Yes, power! Labaw pas. Iturking. Sila ba pa ni Torking? Power lagi kayo. Every hours. Remit. Every hour siya. Every hour. Kailangan lang Ang gulo mapag-booster niya na mo sa una everyday. Uy, puto lang aling. Sinahawin naman. Sabi blessing. Balik lagi ko pisili. Karang sunod bulan. Wala yung sa kailangan nila. Basta inahin na ha, ang Millionaires Club, watag isang frame sa office nga nagko, Millionaires Club ulit. Isang member na ginasay kanya-kanyang frame. Nay picture, sir. Sir, mag-pictorial ta sa Millionaires Club. Naka-quote sila. Abayan eh. Individual ginailang frame. Ah. Buta sa picture. Sa office lang yung pangakalimpuran mo. So, watch out ha. June 2022, we'll be your awards. Yes! Oh, Sigurado. Kung ikaw, kumpara sa brokerage, isa brokerage siya. so, di ba? Ano na ba yan? So, ato sa mga wala to ng buwan? Wala to ng buwan? Okay, sir. Ano yung appeal ka? Kawan? Bakuan ang naroy. Lumias tawag. Picture isa. Picture send sa ko ah. I did a name with 3 signature. Mogyo. Yan na ba eh? Ang Albertos Manggol? Ang Albertos eh. Di na panihapon na ni. Di na ni snack. Yung kanina, karinduhan, 200. Si Juan po, nag-limit sa Mission Lucy, 200. Rosie? Oh, 100. Ano to? Si Rosie? 5,000. Tungan mo sa tunga. Ha? Aba? 200. Hindi pa rin Albertos. Ano yung mga Manambok ya dah. Ya, kerja Diet. mag-diet pa mo. Okay, correct. Yapon. 100. Okay, suot sa ka. Ya, mag-diet pa mo. Ayan na, ayan na. Ini kuman ha. Oh. Ayan na.
Di kuhan, kanang isa na. Magpalit na po nila ng iska natin. Bottomless iced tea. Pabibog yun sa Jersey, uy. Ha? Pabibog yun sa Jersey. Abot ang mga gipang limit. Gani. Ma'am, likod sa ma'am. Ah, maka nag-park. Pera? Managingon ka, bago pa ang Jersey. Dali na kayo nito. Kada galit niya pala ang ingon, maayon siya. Ayo, tagaw ng Grabe ng blessing ba yun? Amazing ba yun? Isa na ginawa na pagkupang dyan natin. Ako naginin. Katay mo kaya? Ano siya, di ba bago pa man ang Jersey, ma'am? Pero dali na kayo nimbong. Oo. Guwapo ko si iyo. Ano ko yung anak, nakakagyan ng mga Jersey, sir? Ay, kaya ko. Wala na, dito ko. Gito ka, si Ma'am Liz. May single na mga next year eh. Dito to. Ano na, single daw sila. Single Millionaire daw? next year siya kay single pa rin hanggang 2022. Wala ka niya, Ma'am Liz. Tapi lang, hindi ka mahaling ni. Nga na gina sir, Grabe ng blessing mo yun. So, ito pasalamatan. Ito yung buwan na. Bugaya po nila eh. Libreng pa Jollibee. Ayan mga kapartner. Ano mo kayo may kutsara? Kutsara. Yes! Libreng pa Jollibee. Jollibee! Ano yung bago? Ay, sorry! Ma'am, lakaw na ka? Congrats, ma'am. Congrats, ma'am. Congrats. Bless. God bless. More sales. More things. Goodness! Start siya Pinsan mo, sir! Mamay na! Mamay na! May na! Hindi, isa na sa mga ano to. Wala to natutungkuan. Watan ng pizza, sir! Wala to yun. Sige. Kakaunan mo kung gego. Ang buwan na to. Alam na, ang buwan na to. Ah, simple. Ang mole dog prayer si So, ang ano ta? Chris. Ano ta? Okay. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, in these thy gifts you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen! Malabok lagi! Ako na nag-game na. no? Ay naman! Sir, yun na sir. Ah, sige. Ay, spaghetti! Maligaw yung ade ba? Ako di pa-upload. Nautan ko rin sila. Ayan. Ah, mami. Unsay mo, me? Scammer! Mamor! Saling naman po! Scammer? Sila ginigul! Ayan na ni. Spaghetti mo, Punta na natin, punta na. May ah. Yay! Tuwa ata. Pa-Jollibee! Kitaman si Manilo sa kasunod. Eh, ang inyo, ako ng inyo. Ay, grabe. Ay, mami! Sa'yo, tagbalik ko akong brisa. Ako, malingkod mo. Ding, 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 ding. Pag inom na, Singapore din yung ha. Welcome, napagin mo. Uy! Sir, palabok, palabok. Ano ba na palabok? Ito ano na? Magiting? Espagete eh! May espagete na kayo lagi. Ayan, alin na ka? Ay, ang iyang pulis. Bala naman ang palabok. Okay na lang palabok.
Amazing kayo mga kapartner. Amazing. Dahil pahalin ka mga tawa mga kapartner. Grabe yung grasya, bay. Maapaw ang blessing. Umapaw talaga. Yes. Aman na ako na eh. Moro, pesta ang Jinsi. Ayun, kasama. Moro, pesta. Moro, pesta mga kapartner oh. Tarawa. Yes. More blessings to come. So, ingani ko din mga partner, doon ay maka-sales. So, manghatag yun na sila. O, muna ilang may tabuon. Mag-diet daw sila, pero next year na lang daw. Mag-diet, pero next year na lang daw. Kaya dili, mapungan ang pagkaon. Hey guys, Dumot ba, dumot? Dumot ah, dumot. Dunia mo na yung pizza. Alam, itaguan ni Fred.